Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is Our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kaytas-an sa mga langit. Niining taknaa sa kagabion sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Salamat nga hangtod niining mga taknaa. Kini nga programa nagapabilin sa kahanginan nga nagsabod sa mga binhi sa kamatuoran. Panalangin ni kini nga programa o kini nga estasyon nga unta mahimo kining kasangkapan sa pagdala og daghang mga kalag nga makaduol sa imong tiilan. Din ang mga naminaw pinagi sa influensya o gasa sa Espiritu Santo, ilang mahangpan og masabtan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Daghang salamat o Dios sa imong pagtubag ug paghatag sa among gipangayo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata mo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, maayong gabi, sir. Naminaw mi sa inyuhang programa karon. Nakabaos lagi si Sir Libby. Kay ikaw naman po nga usahay manggod siyarang usa karon nakabaos na gid si Sir Libby kay ikaw na lang pod ang nag-inusara. Yes, insakto na. Kay naamagoy mga importanteng lakaw nga gikinhanglan sa gid kaayo ang ato nga presensya. Mauna nga si Brother Libby naamagoy importante pong lakaw dito sa Danau. Mauna hinungdan kagabi kitay mag-inusara, no? Unya kananaang salamat kayo na lang nga si Brother Libby ato sa nga ikauban pod karong gabi una. By the way, si Brother Isaw dihito tuaron sa kanang Balamban kay duna sila mega crusade nga gihimo didto kay sa ilang satellite siya ang speaker sa ilang satellite crusade. Unya Sunday evening for the second night na karon ang ila hapon nga mega crusade. So tuwa siya ron dito sa Balamban. Okay, niya patay basahon Kuya John, maayong hapon. Layo pa ang oras sa inyong programa, kuya, pero amo nang giride ang amo ang radyo. O niya mga banda alas 5:30 o hapit na mag alas 6. Pundok na may diri, kuya, kay nagpaabot na sa inyong programa. Ang akong lula, ingon niya, kuya, nga sukad sila nga nabata sa kalibutan kuno, wa manggid sila kahibaw anang Biblia. Unya nakahibaw kuno siya tigulang na. Nya ingnan ni Papa nga dili pa man awahi ang tanan ma. Kay buhi pa man ka, gawas kung patay ka na, wa ka nagyoy mahimo pa. Pero bisan pag 5 ra ka adlaw imong nagamit pag alsunod sa kabubuton sa Ginoo, dako kag tsansa nga maluwas. Salamat sa pagbasa, kuya. Nindot na, nindot na. Salamat jud pud kaayo. Nya ni patay kanang basa lastics na lang ni akong basahon. Okay, kay ang atong tubagon ron sa katong reaksyon kagabi sa ato nga gihisgotan while nga ako rang usa diri gabi
motoy ato nga tagaan og atensyon sad karon kay mo magina ang atong gisaad og format sa atong program. Okay. Sir, mga pangutana man ni. So dili lang usa ta ani kay naa may follow-up nga ato nga tubagon karon. Okay. Sir, mo greet ko og happy birthday sa akong papa Gabriel. Pa, happy birthday gikan diri namong imong mga anak, mga apo ug umagad. Happy birthday pa. God bless you. Okay, daghang salamat no. Well, ato sa diay nga kuan belated na lang ni happy birthday sa atong suod sad gayong igsuon ni Brother Living nag-birthday kagahapong adlaw. O kunya happy birthday pod sa ako nga buutan og pinangga na kong igsuon si Inday Paz. Birthday niya og mang adlaw. Inday, secret lang na ha, dil ang kumangutana og pila na imong edad. Hehehe. Happy birthday from me and my family and gikan diri sa Jesus is our home. Okay, si Brother Libby ato sa ning basahon lang di ay ning kuan ni ay gikan sa Dolores, Ormoc City. Maayong gabi, Ibra John. Salamat gyud sa inyo pagpa ningkamot taon diha sa station pagwali sa maayong balita sa Dios. Klaro jud pasabot nimo. Okay, gikan ni kang Sister Pili Disor. Okay, daghang salamat Sister Pili. Kanang mga tawo nga matin-awan gyud, maklaruhan gyud nga makasabot, ako na nga gihunahuna nga tungod na sa response sa Espiritu Santo diha nila nga ilang nasabtan og nahangpan ang mga pulong sa kamatuoran. Well, si Brother Libby sa di pa magaiban sad og naamay mga text messages diha nga kuan diha tan-awon sa nato ang kuan kanana ang ato nga monitor, pero di apay kuan di ay Sister Pili. Si Sister Pili Disor di ay ni Brad John. Di naminaw gihapon mi sa inyo programa. Salamat sa pagbasa Brad. Si Sister Pili Disor ni. Okay, Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener, atong tanan nga mga viewers kutob sa naminaw karon sa radio og naglantaw sa ato nga live broadcast no sa Facebook. Kamong tanan sa gihapon kay nasingkasing mo namo nga ginadapit o ginawelcome mo namo higala sa pagpakig-uban o pagparticipate karong gabihuna sa ato nga tulumanon. So pwede na nga makasend mo mga higala o mga mensahe, pwede sa ako nga number, kang Brother John nga number, pwede sa ako nga messenger, pwede sa diri sa comment section nato sa Facebook. Pwede na inyong ipadangat aron atong mabasa mga higala, labi nagnamoy mga importante nga mensahe, mga birthday greetings baka inoon, or kaha mga pangutana, isend na diri kay ato na onyang gahinan og panahon. Ang inyo na sa pangutana maoy tubagon. So alan sad midrig dali-dali si Brad John kay na may daghang mga pangutana god nga mga dugay na ganing uban. Wa pa nato matagad. Ana nga paghuwat na mo nga ang inyo na po yung pangutana moy aton tagaan og pagtagad kay ato maganang ipatin-aw og ayo higala ang mga pangutana nga mudangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ni ay pipila ka mga mensahe nga atong nakita. Aris ako sa cellphone mga higala di ay mga baho ning uban dinhi. Ato ning tanawon ni Esther Philly Desor. Mayong buntag ninyo diha Kuya Libby og Brad John, Brad Isaw og sa tanang naminaw karon. Dian naminaw mi Kuya. God bless sa tanan. Salamat sa pagbasa Kuya. Salamat po kay Esther Philly. Niya pod si Brother Totron Ilanan sa Mabulini ato ni silingan dito. Brad, wala lagi ka Brad. Si Brad John lang. Okay. Kagabi wa ta diri kay nag-text lang ko nga Brother John tungod kay gitawagan ta sa tong igsuon nga nag-birthday gahapon adlaw dito sa Danau. Ana ning adto ko dito, adto mi dito. Aniya naabot mi diri sa Bugo mga hapit na pong alas 8, mga alas 7:30. Human na yun ang programa ni Brother John.
So mahinungdan nga wala ta makaanhi. So naminaw siguro naglantaw ron atong igsuon sa ato nga live broadcast sa Facebook. So belated happy birthday Bing. Ang Dios magapanalangin kanunay kanimo. Okay, adto na tahigala sa pagbasa sa screen at paning tanawon. Panahon na higala nga mag-type mo di mag-send na mo og mensahe dire kay ato nang sugdan sa pagbasa. O ni alang des to mga viewers palihog atong i-share mga higala nga ato sa mga friend ang ato nga programa para nga daghan ang makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay niya si Sister Ila Lipalam. Mayong gabi Kuya Libby o Kuya John. So good evening Sister Ila. O niya po si Brother Johnny Mar Kalapuan. So may gabi din mo dong. Salamat po sa pag-send og love o pag-pray. Pag-send og heart, no? Thank you kaayo. O niya po si Brother Freddy Pelicano. Mayong gabi na usab ninyong duha Brother John o Brother Libby. Nag-live na sad ko diri sa Balod, San Fernando, Cebu. Og naminaw na usab ang akong asawa si Chris Pelicano og ang akong anak si Mary Rose diha sa Lawis Housing, San Remigio, Cebu. Okay, thank you kayo. Good evening Brother Freddy og sa imong family diri sa Lawis, San Remigio. Niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby og Kuya John. So good evening Sister Ginaline. Mayong gabi sa tanan nga taga Luyong Baybay or tanan taga Takop. Niya po si Romel Tumakay. Brad John og Brad Libby. Good evening watching from Olango Island. So mayong gabi Brother Romel. Niya di pagyoy mensahe si Brother Freddy Pelicano. Og naminaw si Sister Riling o ang iyang anak si Binje Negro diha sa Gintorihan, Bangkasan. Okay. Namira mo giron sila si Sister Riling o si Brother Binje. Si Brad Pablo pod Negro. Si Brad Pablo, bana ni Sister Riling. Minaw po na, Brad Pablo. Ayang kumusta bana. na ka? O niya, si ate kuan po diha. Minaw masanda din na si ate Lumin Dilaw. Okay, niapod si Sister Chari de la Cruz Nugas. Mayong gabi Angkol og Brajon. Always watching from Purok. Sais Mabuli. Sakop din sa Purok Sais inyo day, Chari. So may gabi nimo og sa imong pinalangga nga bana yung mga kabataan nga naminaw karon unya tanan taga Purok Sais just Mabuli. Mayong gabi unya ato sang pasalamatan si Baron Eric Sinoy dia sa iyang sound system maglanog-lanog na mga silingan dia nga naminaw karon sa lanog niyang sound system. Mayong gabi nun tanan no. May gabi sa mga pagubo, mga pamilyas, mga sayod. Good evening Brother Roy di idea. Ala ni Sister Galay. May gabi lang Sister Disa ilang mga kabataan. Lang Sister Dailing, nila ni Brad Turo, nila Banisa, ilang mga kabataan. Pamilya ni Sister Ganggang. O tanan diha no, mga Serapino family, mga Lipalam, tanan na lang diha sa Purok Sais. O sa tanang naminaw diha sa Mabuli. Mayong gabi kaninyong tanan. O niya po si Brother Sonny Sumayang. Salamat po sa paglantaw Brother Sonny. O niya ito pong nakita din si Brother Edelberto Reyna Sumalinog. Mayong gabi ninyo brother. Watching from Kabalawan, Sugod. So mayong gabi sa tanang taga Kabalawan, Sugod nga naminaw karon o naglantaw sa ato nga programa sa Jesus is Our Hope. Ato sa ning ipuli higala ang pikas nga screen. Ato sa ning lantawon ang atong mga kahigalaan nga okay, ato ning tanawon sila mga kahigalaan nato nga nag-send og heart o niya nag-like sa atong programa. Ato nakita din si Ela Lipalam,
Junimar Kalapuan, Lovely Ilosorio, Aragon Michel, Elmodam Flores, Chari de la Cruz Nugas, Roy Nimel, Freddy Pelicano, Ariel Cababan, Berhelio Patindol Rivera, Rosa Lalican Iscario, o Caroline Marikit Agaliares. Anya niya po si Ginalyn Lumuntad, Tris Jamin Jaime, Remedios Adihito. So, may gabi ni mo, Sister Remedios, diha sa Maya. Good evening ni mo diha. O diha po si Rosalinda Lipon Mulihon. Anya niya si Junior Nueva Claves. Niyasad si Aniceto Priscilias o Antonio Itorma. Okay, muna atong mga nakita din sa screen. O niya, arita din higala sa ato nga messenger. Ato ning tagdon din alang sa mahigala na to nga, doon na sa mensahe nga diya sa ipaagi sa ato nga messenger mga higala. Ato ning tan-aon. Okay. Ato ning lantawon ang messenger na to kay ato ning tagdo no mga kahigalaan nga naglantaw karon sa programa. Okay si Cesario Amelia ni Cesario. So may gabi Sister Amelia. Niya po si Sensor Somalinog kay goban po nato. Niya po si Sister Jenalyn Lumuntad. Niyasad si Brother Duming Bunukan ang iyang mensahe maayong gabi Badlib o Bradyon og sa tanan nga nagsunod nining programaha. Salamat Brad, God bless us all. So God bless also Brother Duming Bunukan. Okay, niyasad ato nakita si Gina Gunilamos Larisma. So thank you kaayo no, Sister Gina. Yeah, thank you also Sir Matthew Anderson for watching and following our program. Thank you for sending us heart to our program. Thank you. God bless you and your family. Hi, hello, Sir Matthew Anderson. Thank you so much for viewing with us tonight. God bless you and your family, and thank you so much for being nice. Okay, makahimog yapo higmo higala sa pag-send no ni Apo si Leslie Van Elosorio o niya si Jenny Rama Fermin nakiguban sa dato, si Nicky Somalinog, may gabi o niya nga sa Sister Linda Pahilan Sarabia. Salamat kaayo sa pagpakiguban niya. Tanawang pataring uban din ni Apod ang mga kaigsunan nato sumabuli nakiguban sa nato karong gabi na. Salamat kaayo o niya niya sad ang okay. Ato ta higala sa pagbalik pagliili din sa ato nga screen. Ato ning tanaw nakita nato din si Brother Rufino Moreno. So may gabi ni Brother Rufino oban sa imong pinalangga nga asawa diya sa San Remigio. O niya po si Marcela Dualio watching from Australia. Okay. May gabi no, murag first time ni nga nagtanaw na to si Ma'am Marcela Dualio sa Australia. So thank you for watching. God bless you and your family. Okay, mopadayon ta sunan higala ato ning basahon karon taod ang maminsaheng moabot dinhi ato sang ihatag ang panahon ni Brother John aron sa pagbasa sa pangutana nga mao'y tagdon karong gabi na. Brother John. Okay, daghang kayong salamat Brother Libby adto ta niining kuan gi reaction ni Brother Momi kagabi no sa ato nga gihisgutan manggod kay lagi kagabi na magud toy nahimo sang reaksyon atong miagi pang gabi nga mahitungod lagi gihapon sa adlawng igpapahulay unya ang kagabi na mao man sad lagi kununay ato nga gipili muna nga ang uban lagi nagtuo sila nga ang igpapahulay iya ra na sa mga Judaism
O niya, ang iya sa Christian maong Domingo. So ato tong gihisgutan kagabi nga ang gihisgutan sa Biblia unom ka adlaw magtrabaho sa adlaw gipito magpahulay. Unsaon man paglabas kung ang igpapahulay pa sa mga Hudiyo, igpapahulay sa Kristiyano, duha na igpapahulay usa ra may gihisgutan. Anya gipaluap ni Brother Momi. So Brother Momi, salamat sa imong paluap dire. Klaro ni ang imong gikuan nga sir, naminaw mi dili man gyud nato na batasan ang paglalis mahitungod sa kang Kristo kundili mosunod gyud ta ni Kristo. Tin-aw man ang gipahayag ni Kristo nga ang tumanong sa tao duha ra ka sugo, ang gugma ngadto sa Dios o gugma sa tao. Unya ang inyo lahi man kay napulo ka sugo. Salamat sa imong pagbasa, sir. Si Momi di ay ni. Okay, daghang kaayong salamat, Brother Momi. Kaning imong giingon nga klaro man tin-aw ang gipamulong ni Kristo nga duha na kasugo, ang gugma ngadto sa Dios o gugma ngadto sa tao. Mahitungod aning mga bahina o kining puntuha, Brother Momi, nya gisundan ninyo nga ang inyo lahi man kay napulo. Ato na ron nga subayon, no? Ato nang subayon, wa gid ta ana magka inunta, wa gid tay supak ni anang giingon nimong love to God and love to man, Brother Momi. Kay gisulti man na ni Kristo sumala sa Mateo 22. Pero daan akong nagpasidaan sa nangaging mga panahon nga ang pagtuon sa Biblia wider, deeper and broader. Nganong nahitabo nga inyo ning gigunitan kini siya nga duha na lang kasugo tungod na lagi sa inyong mga pagtuo ug doktrina nga way makatuman sa napulo kasugo. Unya, mga rason nga wa nanang napulo kasugo gilapas na ni Kristo. Ang Oseas 2:11 gipahunong ng igpapahulay pagkaipit na pod nga wa na gin moy laing kapaingnan, inyo na lang iingon nga iya ra na sa mga Hudiyo, sa mga Judaism ra na, pero ang Christian ang Sunday. Bisag unsa pa mo moadto ana, dili gyud may tabo nga makapatin-aw mo gawas nga ang gipatin-aw sa Biblia ato gyud nga masabtan. Ang kamo ana tinuod nagtuo mo nga ingon ana, pero dili magid na ninyo kaya nga kapamatud-an nga maunay kamatuoran. Well, ni ata pag ingon nimo nga kang Kristo klaro tin-aw nga duha ra ka sugo, love to God and love to man. Ang inyo lahi man kay napulo man ka sugo. Okay, ato ning anhi usa ko dinhi sa ubos nga bahin sa imong inunta reaksyon, Brother Momi, no? May inyo lahi man kay bahi mas napulo kasugo. Diha sa napulo kasugo, Brother Momi, wala gid kay makita o mabasa dinha nga dinhis Biblia nga si Kristo nagtudlo nga dili na sundon o tumanon ang napulo kasugo. Niya akong basahon dinha sa The Living Bible, Brother Momi, nya mas mayo unta gyud pod nga kana bang dili ta magpagahi sa atong mga kasing-kasing, kana bang mura ba og kita manggod ang nakakuan sa ato close-minded kayo ta, dili man gyud ingon nga di ta kasabot, makasabot baya gyud, pero tungod sa pagkasirado sa inyong hunahuna dili makasulod ang insakto nga mensahe og ang kamatuoran nga gitudlo sa Dios dinhis bala ang kasulatan. Kay ang tibuok kasulatan gituga man sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Pero tungod sa pagkasirado ninyo hunahuna, ang gitudlo sa Dios dinis bala ang kasulatan dili na gyud makasulod. Tanawa may tungod-an ng napulo kasugo. Si Kristo nagtudlo baya ni ana. Kung atong basahon dinhi sa The Living Bible ragod ato iklaro ni sa Lucas 18:18 ngadto sa 21. Unsay gisulti dinhi once a Jewish religious leader asked him this question. Usa sa mga pangulo sa mga relihiyon nangutana niya niining pangutanaha. Good sir, tanawa nga si Kristo nga he is a good teacher. Gingon niya, good sir,
maayong magtutudlo. What shall I do to get to heaven? So Brother Momi, unta, uban sa tanang mga naminaw ron, hunungin na lang gud na ninyo ang pagigsupak sa kananaang pulong sa Ginoo, sa sugo sa Ginoo. Niya sabtaragid niya, nag-ingon din ni, God sir, what shall I do to get to heaven? Maayong magtutudlo. Unsa may angay kong buhaton aron ko makasulod sa gingharian sa langit? Di kamo diha, wa mo makahuna-huna o makapamalandong o unsa inyong himuon, unsa inyong buhaton aron mo maadtos gingharian sa langit. Unya, nagingon din hiyo sa 19, do you realize what you are saying when you call me good? Nangutan na sa Ginoong Hesus pod, ug baos. Ha? Imo bang gipamalandong sa imong pag-ingo, pagtawag nako nga maayo? Jesus asked him, si Jesus nangutan na kaniya, only God is truly good and no one else. Ang Diyos ra gyud maoy maayo ug wa nay lain. Manang ayaw gid paghuna-huna, ayaw pagbati diha magpataas-taas kas imong ihi nga maing laki ka. Kay bisag unsa pay imong posisyon, bisag unsa pay imong propesyon, unya maghuna-huna ka nga kanag-ingo mapilingon kayo. Ang giingon ni sa Ginoo, only God is truly good and no one else. Munang bisag mag-unsa pa kag palaki-laki, ha? Mag-unsa pa kag hunahuna sa imong kaugalingog maayo ka, pero usa ra gyud ang maayo ang Dios ra ug way lain. Nagingon dinhi, but as to your question, pan may tungod di anang imong pangutana, you know what the 10 commandments say. Nahibalo ka og unsay gisulti sa napulo ka sugo. Una, wa day magsulti sa Kristo anay Brother Momi, napulo man igsugo. Dan akong padayon nagbasa ni nag-ingon din you know what that 10 commandments say? Don't commit adultery. Hain man di ay ning suguan ning dili ka manapaw, dili banaan is napulo ka sugo. Ug unsa mapoy hinungdan o rason nga lalaki ug babae karon bisag naa nay bana, naa nay asawa, mangabit pa gyud. Tungod kay kini epekto ni sa mga pundok o sa mga taong nagsulti nga wa na nang napulo ka sugo. Ha? Pero si Kristo nagsulti, thou shall not commit adultery, dili ka manapaw. Ha? Pero nganog lagi nga may tabo man nga naay daghan karon ingon aning nagguba ang mga puloy-anan kay kung dili ang bana mo'y mga bit ang asawa o mo'y mga bit. Unya, naaman lagi ni gisulti man ni Kristo. Unya, sunod, don't murder. Behuna-huna kuno ka naam nis napulo kasugo nga dili ka magpatay. Ug mao hinungdan ron nga naagi mga tawo mo patay. Naa magani gipundok, giorganisar nilang mo patay gyud, naay mga sakop nila sa simbahan nga igiisyuhan og armas. Ha, naay mga pundok nga mang-hire og mga killer. Ha? Kusog kay mo angkon nga silang isaktog tinuod. Ha? Magsigi ingong wa tay labot anang napo kasugo, unyag makasa na des napo kasugo, makapanigbas, makapatay, priso, muhangyo na lang ang babayad. Nyawa ko labot unya og makasa na po kasugo. Aw, priso. Nyawa magkailabot. Unya naging rin nga na don't murder. O di ka mangawa, di ka magpatay. Yang anong naamay mo patay ron. Kay bunga ni o resulta na sa mga pundok, mga taong nagwaling, wa nang napo kasugo. Sunod din kananaang don't steal. Di ka mangawat. Ngano man nga naamay kuan, naamay kanini ang daghan karong gipangdakop sa pulis tungod kay nang hilabot, nangawat, nang lungkab sila. Ngano man na, resulta na, bunga na, epekto na sa mga taong nagungwa nang napulo kasugo kay way makatuman ana. Adi nila sa bugo. Ako naman ning nahisgutan. Iya ginang gisulti. Moingon mo nga naitaw makatumas na pulo kasugo, los-los nimo. Di ka katuman sugo si mga sawas, napulo kasugo na. Kay nagdako sa ilang hunahuna nga kanang napulo kasugo, di gina masunod sa tao. Pero asa dihas napulo kasugo, nga dili masunod sa tao, di matumas tao. Sulti iko, tiksimi diri. Kay kining gihisgutan din hiyo, nga gisulti ni Kristo, Panginoon niyo, you know what the 10 commandments say? Thou shalt not commit adultery. Di gina mahimo di animo, pagsunod nga di ka mangabit. Nya don't murder, di gina nimo mahimo di, kaya wa may makatuman ang napulo kasugo, di gina pwedeng di ka mapatay. Unya, nagingon, don't steal. Oh, di gid na pwede nga di ka kapangawat.
Unya nagingon din don't lie, di ka magsaksig bakak, di gina pwedeng, di ka mamakak. Unya nagingon, honor your parents. Tahurang imo ginikanan. Na manitanan sa napulo kasugo gingalan ni Kristo. Unya ang sunod na ni nagingon, and so on. Og uban pa. Mo na gisulti ni Kristo. Unya nagingon sa 21, the man replied, I obeyed every one of these laws since I was a small child. Mo ni ang gisulti sa ako na nang gibantayan na. Tanang mga kasuguan, sukad pa sa akong pagkagamayng bata. Unya moingon mong wa gid ay nakasunod karon niya. Nga matud pa nimo Brother Mumi, ang gisulti ni Kristo duha ra man kasugo, love to God and love to man, pero kamo lahi man kay napulo man kasugo. Wa gina malahi kay si Kristo pud mismo nagtudlo man sad nga sundon og tumanon ng mga sugo nga naa dias na pulo sugo. Nya ingon si Kristo, ang akong mga karniro nagsunod kanako, Juan 10:27. Si Kristo nagtudlo sa napulo sugo, ang kamo dili. Nga naman ang mga iyan ni Kristo nagsunod niya, pero nganong si Kristo nagtudlo sa mga sugo kamuwa tungod kay dili magud mo kabahin o kauban sa karniro ni Kristo. So kini Brother Mumi ning imong gihisgutan din niyo ni wa man tud sa imong gi-text diri, wa man tud kay bersikulo, pero wa na ilain pa nga gikuan nimo kining sa Mateo 22 nga matud nimo malinaw ang gisulti ni Kristo. Ani ato ra ning basahon no, ang gugma sa Dios ug gugma ngadto sa tao. Wala man na nagkasupak ni. Insakto man na, pero maingon mo wa napuksugo sayop na. Niya nag-ingon dinhi. Sumala sa Mateo 22:34 ato lang ko ngadto sa 40 nag-ingon dinhi. Apan sa pagkadungog sa mga parasiyo nga napahilom niya ang mga Sadusiyo, sila na nagtapok og usa kanila nga batid sa kasuguan may gipangutana kaniya aron sa pagsulay kaniya. Miingon siya, magtutudlo, unsa man ang dakong sugo sa kasuguan. Tanawa ha? Unsa ang dakong sugo sa kasuguan. Og si Jesus miingon kaniya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong salabutan. Mao kana ang dako og unang sugo. Unsa ang dako og unang sugo? Ang paghigugma ngadto sa Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong salabutan, kana ang unang sugo. Mo'nay love to God. Nya nag-ingon dinhi sa 39. Ug ang ikaduha sulusama ra. Sulusama ra magkamao-mao ra. Mao kini higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Kining duha. Muni inyong gigunitan nga love to God and love to man, inyo nang gisalikway ang napuok sugo. Unya kining 40 nangon, niining duha ka mga sugo nagasukad ang tibuok nga kasuguan ug ang mga propeta. Sa duha ka kasuguan nga gugma ngadto sa Dios o gugma sa tao, nagasukad niini ang tibuok nga kasuguan. Diin magsukad sa duha ka sugo, love to God and love to man. Unya nganong gisgutan man love to God and love to man, kay ang napulo ka sugo nabahin kana sa duha ka bahin. Gugma ngadto sa Dios o gugma sa tao. Ang unang upat ka sugo dihas napulo ka sugo mao na ang love to God. Og unya ang ikaduhang sugo dihas napulo ka sugo gikan sa kanang ikaunom ngadto sa napulo mao na ang love to man, ang gugma sa Dios o gugma ngadto sa tao. Mo nang giingon nga niining duha ka mga saguan nagasukad ang tibuok kasuguan. Prueba sa pag-ingon diha, dili ka magbaton og lain nga Dios atubangan ko. Unang sugo na sa napulo ka sugo. Kung imong gihigugma ang Dios, ayaw pagtinil og laing Dios des tubangan sa Ginoo. Ikaduhang sugo nagingon, alang kanimo dili ka magbuhag larawan og mga linilok. Sa bisan unsang dagwaya, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad nila. Kung imong gihigugma ang Dios, ayaw pagtinil ni anang mga kinulit na larawan og linilok. Ayaw kompetensyae ang Dios ni anang mga larawag linilok. Ikaduhang sugo na, and that is love to God. Unya ang ikatulong sugo nagingon, dili mo paggamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala. Kay si Jehova nga Dios dili mag-isip nga walay sala ni adtong nagagamit siya ngalas pasipala. Ikatulong sugo na, that is love to God. Kay kung imong gihigugma ang Dios, nganong pasipalahan man nimo ang Dios? Unya nagingon,
Ang ikaupat, hinumduman mo ang adlaw ipapahulay, sa unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito mo sa kaadlaw ipapahulay alang kang iubang imong Dios, ug imong gihigugma ang Dios, kining adlaw ipapahulay iya man na sa Dios, imo nang sundon ug tumanon. Maunay hinungdan, mauna ang gugma, unang sugo, dakong sugo, ang paghigugma ngadto sa Dios. Mao bitaw nga ang napulo ka sugo gisulat sa duha ka papan nga bato, kay unang papan gisulat ang love to God, ang pangalawang papan mao na ang love to man. Unya ni aman ni upat ni kasugo, sa ikaunom kasugo mao na ni ang love ngadto sa tao, love to man. Tahuron mo ang imong amahan ug inahan aron magtaas ang imong mga adlaw gihatag kanimo ni Hubang imong Dios. Mao ni ang kanana ang lima nga sugo, dis napulo ka sugo, ang love to kanana ang man. Unya niya dili ka magpatay. Kung imong gihigugma ang imong isig katawo, nganong imong mapatyon? Unya dili ka manapaw. Kung gihigugma nimong imong isig katawo, nganong manapaw magka? Dili ka mangawat. Kung imong gihigugma ang imong isig katawo, nung kawaton man na nimong butang sa imong isig katawo, dili ka magsaksig bakak batok sa imong isig katawo. Kung gihigugma nimong imong isig katawo, nganong magsaksi bangkag bakak aron na siya mapriso, aron siya masad-an bisag waysa? Tungod kay ni saksi kag bakak, sunod dili ka maibog sa bisan unsang butang, nga iyas imong isigataw, kay napulo na ang asugo des napulo ka sugo, and that is love to man. O kini sila nagasukad ang tibok nga kasuguan, gugma sa Dios o gugma ngadto sa tao. Pero nalahi man ang inyong pagsabutan ng duha ka sugo, gugma sa Dios o gugma ngadto sa tao, kay ang inyong hunahuna duha ra gidwa nang napulo ay dili na madala. Kay sa Santiago 2:10, kay bisan kinsang magatuman sa kinatibukan sa kasuguan, apan naglapas siya sa kabahin nini, siya nahimong malinapason sa tanan ni ini. Usa lang gani na imong gisupak, unya nahimo ka na hinong malinapason sa tanan. So brother Momi, salamat kaayo nga imo na nga gihisgutan diri sa atong programa. Hinaot nga nasabtan nimo ang pulong sa Dios, ug hinaot pod nga ang imong pangutana ug ikaw nahimong panalangin sa uban nga naminaw karon, kay duna man say mga tawo nga sa maghunahuna og prinsipyo nimo bahin ining bahina kung napulo kasugo na ang isgutan. Tungod niya na, brother Mumi, dili pa uwahi ang tanan. Kay ang tibo kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Sunda, basaha ang kasulatan kay gitudloan ta sa Dios. Sunod alang sa pagpamadlong, susiha ang kasulatan aron mabadlong ka, aron mabadlong mo sa sayop ninyo nga pagtuog baruganan. Alang sa pagpanulid, susiha ang kasulatan aron matulid mo niyanang baliko ninyo nga pagtulunan. Sunod nagingon alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Gihandom gani ninyo o sa tao nga gusto siyang mamatuto dias pagkamatarong, walay lain nga ihang kadangpan og kadaulan kundi ang pagsusi sa balaan nga kasulatan. Salamat brother Mumi. Uban sa tanang mga naminaw karon, si Brother Libby maghatag og dugang pagpatina o pagpasabot sa natin-awan og nakasabot na ninyo nga mga una-una. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So padayon ta sunan mga higala. Ato ning tanaw niya si Sister Lynn of Kiria watching from Kinatarkan. So thank you daghang kayo. salamat sa inyo Sis Lynn. Kumusta mo dihan tanan? Kumusta sad? May only brother Consel Alan dito niya uban siyang pamilya niya. Kumusta po doon si Pariboy Alice, si Junjun Ilustrisimo, unya kumusta sab nila ni Ma'am kanana ang Ruby Batchansila ug ni Sir Renan. Maayong gabi is inyo. Okay, ato ning basaw ni gala ang mga nahidugang nga nag-send og heart. Niya Sister Lynn of Kiria, niya si Linabog Munchaduranas, niya po si Eva Dilao, niya po Scout Ranger Senior. Okay, niya po si Ariel Kababan, G. Merced. Diyan Ariel Kababan? Dong, maayong gabi diha dong. Thank you dong. Unya, murag ugma sa gabi dong, magsugod na ang grupo na to sa Bible Study diha sa inyo kay nagkaistoryahan na imin ni Paririmi. So, ugma sa gabi itugot sa Ginoo, walay kaulangan, mag-start ta diha sa inyo banda sa ato nga grupo sa Bible Study. Niya po si Lowell Nodalo Estrira. Niya si Sister Vina Kamay. So maayong gabi ni mo, Davina, no, diya sa Compostela. Good evening po ni Tiakwita diya.
Niya to si mong mga anak, Sister Vina. Niya po si Joan Del Sarol. Niya po si Sister Nana. Niya, okay. Niya si Brother Elmodam Flores. Aragon Michelle. Okay, muna ito nakita mahigala. O niya diritas mga nag-like na hidugang. Niya si Oliver Kingijen. Niya sad si Brother si LC Pitugo, Brother Amay. Ato po nakita din si Rosalinda Lipon Mulihon. Bayang gabi din sa San Antonio. Niya po si Brother Aniceto Presilias o Brother Antonio Itorma. So, as of this time, muna ato mga nakita mga higala nga nag-follow, nagtanaw, o niya, arita diri sa ato nga messenger, ni apay na hidugang nga nagtanaw, niya si Sister Remedios Dihito, salamat Brad. Niya po si Brother Janry Monterde Punay, like po sa programa. Niya po din ato nakita ang okay, mga kahigalaan na to nga nagtanaw no din sa Elders Council na to nga group. Niya daghaning naglantaw karong gabi na. Niya po si Brother Rupino Moreno. Good evening, Bro Lib, o Bro John. Sugod na pod ang crusade sa San Remeo. Gikan diri siguro, moderate soko sabdiha. Brother kay aron makatambong sad sa crusade na to diya sa San Rem. Okay, adto na ta sa paghatag dugang tubag sa pangutana atong hangyoon si Brother John na basahon o potro. Ang iyan rin ni Brother Momi, Brother Libby, mauning malinaw, tinaw kuno nga gisulti ni Kristo, duha ra gid kasugo, love to God and love to man. Ang inyo lahi man kay napulo man kasugo. Okay, daghang kayong salamat no. Nya ni aton tadaw di si Dolores Talio Arquiliano. Mayong gabi mga kapaglaom, naminaw mi sa inyong program. Amin. Praise the Lord from Sabud. Sabud Church Adventist. Lake Laak, Davao de Oro. Daghang salamat. Salamat. Okay, salamat kayo no. Sa Davao de Oro ni. Daghang salamat kayo. Okay, ato na tahigala. Klaro kuno kaayo nga ang sugo ni Kristo duhara. Bot niya pasabot nga wa na po kasugo kay duhara. Muna'y common karon nga baruganan sa mga higala nato nga wa na nagtuman, wa na nagtudlo sa pagtuman sa napulo kasugo. Kada kunong love to God na lang o love to man. Wa nila usisa ag unsay sulod anang love to God. Wapon la usisa kung unsay sulod anang love to man. Unsaon nato paghigugma ang Dios o unsaon nato paghigugma ang atong isig katao. Klaro mo na nangutanang usa ka batid nga magbabalaod tong parsiyog eskriba. Unsa ang labing dakong sugo sa kasuguan? Ang una, ang tubag ni Ginosos, higugmaon mo ang Dios. Ingnon talan dito, labi sa tanan. Above all. O niya, ikaduha, ingon si Ginosos, susama ra po na. Higugmaon mo ang imong isigataw, sama po sa paghigugma sa imong kaugalingon. O niya, giyon ang 40. Niining duha, mantay ha? Niining duha, ka mga dagkong kasuguan, nagasukad ni ini ang mga kasuguan. Buti pasabot, diha nagsukad ang napulo kasugo higala. Buti pasabot nga, muna'y gitawag og container. Gisud diha ang napulo kasugo ni anang duha ka mga container. Love to God o love to man. Hibaluan na to, ang Ten Commandments, duha to kapapan nga bato gisulatan sa Ginoo. Exodo 31, versikulo 18. Gisulat sa Dios sa iyang kaugalingon tudlo didto sa duha kapapan nga bato. So, duha to kapapan nga bato. Ang unang papan nga bato
Kung imong subadahon to higala, naghisgot to mahitungod sa love to God. Ang ikaduhang papan nga bato, ang sulod niadto, naghisgot to mahitungod sa love to man. O sa man to aditos, pilimirong papan nga bato, upat to kasugo sa napulo kasugo. Nga kanang upat kasugo sa napulo kasugo, naghisgot yun na mahitungod sa kung unsao nato paghigugma ang Dios. Atong tanawon, upat kasugo ha. Unang sugo, dili ka magbaton og laing Dios. Kung nagbaton tag laing Dios, di na ta tinuod na higugma sa Dios. Kaya nagbaton pa man ka, may giila pa man kang laing Dios. Kung nahigugma ka niya, siya rin imong ilhon. Ikaduha, dili ka magsimba sa mga kinulit binuhat nga larawan. Kung nagsimba ko sa mga binuhat manghigala, mga graven images, dili ko tinuod na higugma sa Dios. Ikatulong sugos Ginoo, dili mo pasipalahan ang ngalan sa imong Dios. Ang taong nagpasipalas ngalan sa Ginoo, dili siya tinuod na higugma sa Dios. Ikaapat nga sugo, hinumdaman mo ang adlaw nga igpapahulay, balaana kining adlaw. Sa unom ka adlaw, magbuhat ka, buhaton mo ang tanang buluhaton. Apan ang ikapito ka adlaw, mao ang adlaw igpapahulay, iya ni Hiyuba nga imong Dios, ni ining adlaw dili ka magbuhat. Kisa tag iyas ikapitong adlaw, igpapahulay, iyas Ginoo na. Tungod kay iya nas Ginoo, siya magbuot. Kung unsay atong buhaton nining adlaw, ingon siya, ayaw kamog trabaho ni anang adlaw. So nagpasabot nga kung ako nang gisalikway ng sugua, may tungod sa igpapahulay, gilapas na ko na higala, dili ko tinuod na higugma ngadto sa Dios. Kay gipangayo man sa Dios ay mog trabaho, niya trabaho yugo, dili ko tinuod na higugma niya. Kining upat ka mga sugo, mauni gisud didto mahigala sa unang papan nga bato ni adtong higugmaon mo ang Dios labis sa nga tanan. Og ang dares ni ana, ang unom ka mga sugo, munang mga sugua ang nakasulat didto sa ikaduhang papan nga bato nga mao ang paghigugma, higugmaon mo ang imong isig katao. O sa may nasulat dito, mo ni ikalimang sugos Ginoo dito, tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan. Ang imong ginikanan, tao na. Kung wa kay tahod ngadto sa imong ginikanan, wa ka nahigugma sa imong sigataw. Dili ka magpatay. Kung gipatay na to si tao, di ta nahigugma, wa ta nahigugma niya. Di ka manapaw, kung gipanapuan nimo imong silingan, di ka tinuod na higugma niya. Ika sunod nga sugo, dili ka mangawat. Kung imo nang gikawatan ng tawhana, wa ka nahigugma niya. Dili ka mamakak o dili ka maibog. Mauni ang unom kasugo mahigala nga gitingob kini sa higugmao nimo ang imong isig ka tao. So kanang sugua nga higugmaon mo ang Dios, higugmaon mong isig ka tao, wa na wagtang diha ang napulo kasugo. Sanglit na nag-ingon si Ginosos, niining duha kadagkong mga kasuguan, nagasukad ang mga kasuguan. Diha nagsukad, sudlanan ka na sa napulo kasugo, kanang duha ka mga dagkong sugo. Muna gitawag container. Duha ka container. Ang unang container, gisuot dito, ang upat kasugo nga love to God. O niya, ang ikaduhang container, ang unom kasugo, kung unsaon pahigugmang isig katao, maoy gisuot dito higala. Nawagtang ba? Murag bag-o, no? Murag bag-o nga paminaon, pero ang tinod higala, daan na ng sugua. Ato ragong basahon, atong tanaw na, kanang kasuguan sa gugma, atong basahon, ang unang Juan, Kapitulo 2, o niya, versikulo 7 o 8. Mga hinigugma, dili bag-ong sugo, kining akong ginasulat kaninyo, kundili karaan kining sugua, nga diha na kaninyo, sukad pa sa sinugdan, ang karaang sugo, mao ang pulong nga inyo ng hidunggan. Ngani, bag-uusab kining sugua,
nga akong gisulat kaninyo tinuod nga bag-o diha kaniya o kaninyo kay ang kangit-ngit nagakahanaw na o ang tinuod nga kahayag nagasidlak na. Okay. Dili bagong sugo na oy kanang kasuguan nga higugmaon ng Dios sigataw. Higugmaon sa sigataw. Dili na bagong sugo, karaan na ng sugua nga diha na kaniadto pa. Nag-ingon si San Juan, bag-o lang ni adtong tao nga mopay pagkasabot ba? Mopay pagkadungog. Bag-o paminaw niya pero ang tinod karaan na higala. Tinuod bang karaan? Diha na ba na sa daang tugon ang higugmaon nimo ang Dios, higugmaon si tao? Diha na higala. Tanawa ang Biblia sa Deuteronomio Kapitulo 6, versikulo 5. Ato ko basahon kung tinuod bang diha na kining paghigugma ngadto sa Dios. Deuteronomio Kapitulo 6, versikulo 5. Og higugmaon mo si Jehova nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing ug sa bug-os mong kalag ug sa bug-os mong gahom. Naingon Biblia nga karaan na ng suguwa oy bag-o lang na ni adtong tao nga mopay pagkawagtang sa kangit-ngit siyang unahuna o niya mopay pagsidlak sa kahayag sa kamaturan siyang unahuna. Manang bag-o paminahon pero karaan na oy kining ikaduhang sugo nga naghisgot nga higugmaon mo ang imong gisigataw. Ingon man sunwan karaan na diha na sa daan tugon atong tanawon kung tinuod ba. Levitico 19 versikulo 18. Okay, niya kumbasaw na 19:18 atong sutaon kung nagsulti bas tinuod si San Juan. Muna itong mabasa dili ka magbuhat sa dili ka magbuhat o pagkadili matarong sa paghukom. Dili ka magsulabi sa kabos ni palabihon mo ang tao nga gamhanan. Kung dili adira nag-ingon ni ang bersikulo. Okay, tanahon to, nasayop niya ang pagbasa nako. Atong basahon ni higala sa nakasulat sa 19:18. Higugmaon nimo ang imong silingan sama sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Nara higala. So diha na sa daan pa, kaniadto pa, tinuod nga diha na ang duha ka mga dagkong sugo, paghigugma sa Dios o paghigugma sa isig katao. Unya kining duha ka dagkong sugo wa nawagtang ani ang napulo ka sugo kay napulo ka sugo munay sulod sa duha ka dagkong mga sugo. Mabuti hinungdan sa Lucas 18:18-20 nag-ingon sa diyang gipangutan sa Ginosos gitubag niya naghisgot siya og 10 commandments sigala. Kay nga naman bisan si Santiago maglapas daw ta, magtuman tas kinatibukan po lapas ng usa, sama ra nato gilapas ang tanan. So wa na wagtang ang napulo ka sugo. Okay niya si Dolores Talo Aquiliano. Niya niapod si Lia Muniez, maolagi wala na daw ang sugo o niyag tubagon sa anak dapugon ayon ang dayon ang baba. Okay, salamat no. Wa naman tayo igala sa di pahingpit a puso na tutulamanon ni ang atong team song. Mga higala magampo kita dalang panan ka nga Dios walay katapusan. Salamat sa mga mensahe sa kamaturan, panalangin ni ang tanan nagapaminaw dadas kahayag sa pagsabot ngadto sa kaluwasan kini pagpahimadawat sa ngalan ni Jesus among manluluwas. Amen. Mga higala daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong higalas kahanginan. The Bible be heart you with the truth but it will never